water supply sa Sabang Danau konfirmado nga adunay kagaw. Ayos nga gigamit sa giinom sa taga Mitsumi, kontaminado. Sakit sa kasing-kasing mo'y #1 killer sa mga Pinoy. Department of Health niawhag sa pag-usab sa lifestyle. Guardia na pusilan, human na ilugan sa iyang armas. Konbiktado sa pagpatay sa iyang asawa, nagpakasal sulod sa bilangguan sa iyang bagong asawa. Miyerkules sa Badlis Ugma, timailhan sa pagsugod sa Kwaresma. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kinitibuk ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Martes, petsa 17 sa buwan sa Pebrero, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang masa yung pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Dunay E. coli bacteria, Georgia, ang water supply sa Barangay Sabang, Danau City. Ingon man ang ice nga isupply sa mga maninda ug pabugnaw palibot sa Cebu Mitsumi Incorporated. Kini mo ay gitudlong hinungdan Glenn sa diarrhea outbreak sa dakbayan sa Danau ni adtong miaging semana, din kapin sa 200 ka tawo na ang apektado. Jinky Rusit, Suginlimi. Tungod sa nahitabong diarrhea outbreak sa dakbayan sa Danau, upat ka mga water sampling ang gihimo sa mga kawani sa Provincial Health Office. Base sa Provincial Epidemiology Surveillance Unit CONPESO, positive sa E. coli bacteria ang water system sa Barangay Sabang, di nahimutang ang Cebu Mitsumi kansang mga empleyado gipangda sa tambalanan kay nagkalibanga. Mikuha sa bug samples ang peso sa tubig sud sa Mitsumi apan negatibo kini. Ang ikaupat nga sample sa tubig mo'y gigamit sa tig supply og ice din positibo sa E. coli base sa laboratory test. Pero kani siyang kuan, kani tigimo og ice ang iyang source sa iyang tubig katurag yapong sa Sabang Waterworks. So mo na siya positive. Positive sila for gitawag ng fecal organism. So gikan sa hugaw sa tawo. Apan giklaro ni Natera nga kagahapon lang duna na say laing duha ka mga pasyente ang gida sa tambalanan human magsuka og kalibang. Gikuha na sab sila og rectal swab test diin gipaabot pa ang resulta. Nagpada na hinun ang Provincial Health Office og mga chlorine aron mo'y ibubo sa ilang tinubdan sa tubig. At the same time, ila sang giingnan ang katong waterworks nga palihog check sa inyong mga pipe, sa inyong mga linya o asa posible ni agi ang kagaw. Kay base dunay break, dunay buslot sa diha nga naputol, adito siya isod. Jinky Rosit, News 5. Pamatud-i nga dunay kagaw ang tubig sa Sabang Waterworks nga mao gigamit sa mga namaligya palibot sa Cebu Mitsumi. Dunay mga rekomendasyon ang Department of Health. Andrea Patenia, Suginlimi. Niabot na sa 251 ang ginaganon sa mga trabahante sa Cebu Mitsumi sa bayan sa Danau nga nabiktima sa diarrhea outbreak. Kini suma pa sa buhatan sa Regional Epidemiology Surveillance Unit. Duha ni ining mga kaso, baguhay lang nga natala sa DOH-7. Hinuon sa 53 ka mga trabahante nga na-admit sa tambalanan, anaan na lang sa mga napu ang nagpabilin sa mga ospital. Duha na sa mga pasyente ang kumpirmadong dunay Vibrio cholerae nga mao'y hinungdan sa cholera. Samtang dunay laing 7 nga pending pa ang results sa ilang eksaminasyon. Giklaro sa DOH-7 nga negatibo ang raw water source ug finished product sa internal water system sa Cebu Mitsumi ug ang waterworks sa Barangay Sabang ang nagpositibo sa coliform bacteria. Tulo ka mga rekomendasyon ang ilang gihimo. Una, mao ang pagdugang og chlorine sa ilang tubig gikan sa 1.5 kilos ngadto sa 3.5 kilos alang sa matag 170 liters nga tubig. Matud pa, ubos ra kaayo sa ideal chlorine level ang tubig sa Sabang Waterworks. Laing nadiskubrehan sa RESU, mao nga ang submersible pump sa waterworks, supay ra sa atabay, mao nga dali lang makontaminate. Matong among di-recommend tuyog sa ang engineer sa waterworks na i-cover to siya ang kuan, steel plate ba or any kuan protection nga dili to basta-basta ma-access to anybody. Kay ang elevation sa iyang ngabil sa atabay mura og 1 foot or less than 2 feet ang height, no. Una nga sayon gyud kayo makontaminate siya.
Duol sab ang maong pump sa laing atabay nga gihimo na karon og septic tank sa usa ka panimay, mao nga gipahunong na sa DOH ang paggamit sa maong septic tank. Nasayran nga tungod taas og level of salinity ang ilang tubig, di kini imnon sa mga residente. Apan himuon kinig ice sa usa ka tindahan dapit sa Mitsumi nga mausay gamiton pampabugnaw sa mga sagot gulaman. Hangtod nga di mainsakto ang water supply sanitation sa dapit, gipahunong una sa DOH ang pagbaligya og ice sa maong tindahan, lakip na ang pagpamaligya og bugnaw nga drinks at bang sa maong kompanya. I-mobilize ang taga-environmental, ilahang sanitary inspectors para mag-monitor nga wala maninda for the meantime. Pero dali raman to siya, no? Matrip since gahapon niya karon days, pwede na sila makabalik og tindaw, guys. Gipalukat sab ang mga sidewalk vendors og medical and health certificate, samtang gipakuhag sanitary and business permits ang mga tindahan. Andrea Patenia, News 5. Nagsugod kagahapon ang duha ka adlaw nga Disaster Risk Reduction and Management Planning Workshop alang sa mga empleyado ug volunteer sa Dakbayan sa Karkar. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Aron maandam sa posibleng muigo nga mga katalagman ang kagamhanan sa Dakbayan sa Karkar, mipahigayon og duha ka adlaw nga disaster seminar sa ilang mga sakop ubos sa disaster office o mga volunteers. Mato ni Karkar City Mayor ni si Pura Apura, ang ayang labason ang nakamahuan kaniadto sa disaster rescue teams kalabot sa pagtubag sa mga emerhensiya. Ato lang at least doon na like kanang working knowledge ba in the event nga naagod ang kaning mga calamities nato or mga kinahanglan mga emergencies. Sayuran sama sa pagsubay sa dagan sa panahon mo gipaambit ni Engineer Oscar Tabada, ang director sa Pag-asa Visayas, alang sa mga nangapil sa maong seminar, dako ug matabang ang maong seminar workshop. As in, we learn a lot of things, especially how to apply first aid, how to, kung may emergency situation, how to assess. It will really help us kay amo na maguning gipalig-on dyan ang among volunteer group sa Karkar. Leslie Caminade Vistil, News 5. Walay nakuhang ebidensya ang mga sakop sa CIDG-7 sa ilang gi-raid nga internet cafe nga gireklamong nalambigit sa cyber pornography. Ang search warrant kay issue pinasikad sa affidavit sa usa ka 10 anyos nga bata. King Perez, Sugin Limi. Nasunog ang operasyon sa CIDG nga gipatuong dunay cyber pornography nga gayon ng tag-iya sa usa ka internet cafe sa Barangay Tejero. Ang CIDG nakakuha og affidavit sa usa ka 10 anyos nga batang babay. Kinsa mideklarar nga gikuhaan sa iyang hubo nga hulagway o gibayaran og 900 pesos. Si Judge Manuel Patalingog sa Cebu City RTC mao ni-issue sa search warrant. It doesn't mean nga na itong search warrant pwede na nato madagpan ang respondent. Madagpan natong respondent only after makita nato during sa implementation ng search warrant nga naiyang ebidensya. Ilang ipa-examine ang nakuha ang mga laptop, iPad mini, computer unit kung aduna ba'y mga picture sa bata. Tungod kay nag-reflect na sa search warrant na gina-issue ni Judge Patalingog na isis nato na siya ng mga articles. Tungod kay pakya sila sa pagpamatuod dihang gihimo ang raid, wala lagi dakop si Natalie Mendiola nga mo'y tag-iya sa internet cafe. Wala ang pod kay accordingly inosente mo po sila. Hinoon sa diyang giduaw sa News 5 ang panimay sa subject sa search warrant, gilimod sa pagumangkon nga nag-operate si Mendiola og cyber pornography. Doon na internet cafe si Mendiola panwa kinig gitago. Mao nga imposible ang maong ilegal nga kalihukan nga mahitabo. Matud pa sa pagumangkon ni Mendiola, personal ang motibo sa nahitabo. Ang amahan sa menor de edad usa ka panday nga gipapahawa ni Mendiola kay wa na makauyon sa trabaho niini. Did you not know? Honestly, God knows everything. King Perez, News 5. Gipahigayon niya atong Sabado ang oath-taking ceremony sa bagong napili nga mga Board of Directors sa St. Teresa's Alumni Association kon STAA. Napiling bagong presidente mao si Maria Milagros Dumdum kinsa migraduar niya atong 1967. Nituno sa iyang pasalamat si Dumdum ngadto sa iyang mga kaubanan aron mapadayon ang ilang programa sa tunghaan. Padayonin nila ang mga programa sama sa scholarships. Ang alumni homecoming sa St. Teresa's College ipahigayon matagbuan sa Hulyo. Mahal sa STAA kay to continue the Thuresian spirit of a helping relationship
and then in the spirit of leadership, moral leadership especially, social leadership, or religious or spiritual leadership. So we must have, while we are active, we must also have a strong prayer life. Silhig Festival sa Barangay Paknaan sa Dakbayan sa Mandaue, mabulokong napahigayon ni atong Domingo. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Ang Silhig Festival mo ay nag-unang panginabuhian sa taga-barangay Paknaan sa Dakbayan sa Mandaue. Kay ila manggipasigarbo ang maong patigayon ni adtong Domingo. Mao ang ikaupat nga pagpahigayon sa Silhig Festival sa maong lugar. Gisalmutan kini sa nagkalain-laing pundok ug kapunungan sa maong barangay. Ikaduha, ang silig sama sa tinuod yun nga silig nga atong tanahon nga kung imong bukuson, ligon. Kung imo ni sa bukagon, so sign of unity. Nakatabang ta sa employment through aning atong activity. Gihulagway ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez nga matag tuig nagka-improve ang maong festival. Andam sab ang kagamhanan sa Mandaue City Hall nga tabangan ang barangay Paknaan kung ugaling di makapahigayon sa mga musunod nga Silhig Festival human nagka-problema sa lugar. Well, lahat ay kaning sa reclamation ng area, lahat ay area i-devote for open spaces. Magamit ko niya sa dilig lang sa Paknaan ang mga perimeter na barangay. So, hopefully makuha na natin ang share nga sa reclamation area. Gawas sa 8 ka pundok, doon na say nagtigi aron mahimong Silhig Festival Queen ug ania ang mga mananaog. Leslie Caminada Vistil, News 5. Nagtuo ang kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue nga anaa pa sa ilang area of responsibility ang kawatan nga milungkab sa usa ka pawn shop. King Perez, Sugin Limi. Subay sa investigasyon sa Basak Police Station na napa sa Dakbayan sa Mandaue, ang gingong tulo ka mga sakop sa acetylene gangan ng lungkab ug pawn shop. Din mokabat sa 100,000 pesos ug 1 million pesos nga kantidad sa mga alahas ug mga gadgets ang nakuha gikan sa MSC Pawn Shop. Gituohang gihimo ang pagpanglungkab niadtong Domingo din sirado ang pawn shop. Napaong sa tagiya ang tulo ka mga CCTV camera, mao nga wa makuha ay ang mga naong sa kawatan. Hinungdan nga naglisod ang kapulisan sa paghimo og facial composite. Wa gitan-aw ang anggulo nga inside job, kay ang pamilya mismo nga nag-iya sa pawn shop mo'y nandrabaho sa mong establishmento. Kini nga trabaho dili ni local boys kay makita mo nato nga nagawi sila og acetylene. Sa assessment sa kapulisan, puwang ang security measure sa maong pawn shop. Hinungdan nga dali rekening nasud sa mga kawatan. Gawas nga way security guard na bantayan sa hepe sa Basak Police nga huyang ang atopog bungbong niini. Gitambagan na sa kapulisan ng pawn shop nga magbutang og security alarm system nga attached sa police station. Gibana-bana nga 500 metros lang ang gilayon sa police station ug sa pawn shop. At ilagan ni nga bumbong ilang mga grabing gabuka dili concrete jud nga siminto niya ito gani ang atop nga wa gani gilaksi lang gani grabing pisa. Abli gihapon ang maong pawn shop bisan pa man sa hitabo. Wa na magpa-interview ang mga tag-iya human sa hitabo. King Perez, News 5. Construction worker kinsa gituhuan nga nawad-an sa maayong pangisip miilog sa arma sa gwardiya. Ang suspect ni angkon nga tiggamitan og gidili nga drugas. Mubalik si King Perez. Gibalhog na karon sa Mactan Police Station kining construction worker sa Mactan Newtown human nakapusilog gwardiya sa construction site. Nailog sa construction worker nga si Bernabe Danda ang arma sa security guard nga si Ruben Arrogante nga sakop sa Maya Security and Investigation Agency Incorporated. Nibuto ang armas ug naigo sa ulo ang security guard sa bunkhouse sa mga construction workers. Duha ka mga empty shells ang na-recover sa crime scene. Pagilog lang ko, pagilog ko niya ang armas, pagilog ay dugas, pagilog ay anak. Motong siya ang napusilan. Diri sa guardhouse sa katulganan sa mga construction workers sa Mactan Newtown nahitabo ang shooting incident kaganihang buntag ug matud pa sa nakaila sa security guard ug construction worker nga namusil mamanghuang munta ang construction worker sa pusil sa mong gwardya panwa ang isugot ang security guard nga may resulta sa mga insidente. Di na kayo sa katulog nga katong ganina panghitabo inom sa
siya nga doon na daw nangita niya. Nakuha sa ba, magawa sa sumayong panguna. Matod ni Bernabe, aduna kuno'y gagukod niya kaubang construction worker. Mao nga manghuwa munta siya og armas, ugwa niya tuyo ang mapusilan ng gwardiya dihang nag-ilit sila sa armas ni ini. Matod sa kaubang gwardiya, biktima susama sa nag-nervous breakdown si Bernabe dihang may adto kini sa guardhouse. Tanaw na mo anang tawhan na murag na daot na sa kuan. Droga siguro or ana ba? Murag na kuan ba? Giyang ko ni Bernabe nga tigamitan siya og drogas ug katapusan niyang paggamit tulo ka adlaw na ang milabay. Sir, pero ako lang tanggi sir kay gumikan niya ng katong nasa kong kuan na bawal daw. Pasakahan niya og kasong frustrated murder ang dinakpan sa Mactan Police. King Perez, News 5. Laing batch sa mga piniristo sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center ang gipadala kaganina didto sa Muntinlupa. Human sila makumbikto sa ilang mga sala. Kagahapon, dunay usa ka inmate ang mihangyo nga magpakal sa iyang trato sa dili pa siya dadon didto sa kauluhan. Jinky Rosit, sugin limi. Kini ang malipayong hulagway sa bag-ong kinasal nga inmate sa CPDRC nga si Ulysses Angtod ngadto sa dugay na niyang hinigugma nga si Sabrina kagahapon. Gikasal sila sud sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center subay sa hangyo ni Angtod sa di pa kiniibalhin sa Muntinlupa karong adlaw. Manginaot lang ko niya na magtinudaan lang siya nako ba. Kay layo para ba kay ko yahin niya, dubay pa kung magawas kay reclusion perpetual ba niya ko? Di bali kung unsay yang sa katotal ang tao kung kana na makasag ka usab ang gina na mga panahon nga mausab siya. Uban sa magtiayong Angtod, ang lain pang 26 ka mga dancing inmates diin sobra sa katunga nila nahukan og reklusyon perpetua kung 30 ka tuig nga pagkabilanggo. Sa ilang paglarga kaganiha, tagsa-tagsa silang gipabawnan og kwarta sa CPDRC management nga gikuha gikan sa ilang kita sa livelihood program sud sa pasilidad. Ang 82 anyos nga si Lolo Lorenzo nga nakonbikto sa kasong rape, subling midepensa sa katapusang higayon nga wa siya'y sala. Mga balawad mo dyan, diba? Ito man ito sa balawad. Sa akong pananigan, nag-sintay ko. Pag-abot sa pier, gipalarga pa ni Sabrina ang iyang bana nga gi-eskortan og 7 ka mga jail officer sa CPDRC. Ilagi pa calculate nga to. Nasa GCTA nga to, so mas dali sila makalaya agad lang to. Jinky Rosit, News 5. Buksan ang panahon sa Kwaresma ugma pinaagi sa Miyerkules sa Badlis kun Ash Wednesday. Panawagan sa Archdiocese of Cebu ngadto sa mga Romano Katoliko nga mangandam na sa kaugalingon sa pagsud sa Lenten season. Andrea Patenya, sugin limi. Gipahinumduman ni Monsignor Joseph Tan, ang spokesperson sa Archdiocese of Cebu, ang tanang Catholic adults nga nagpangidaron og 18 ngadto sa 59 anyos kabahin sa law of fasting and abstinence sa Ash Wednesday ug Good Friday. Gawas nga gidili ang pagkaon sa karne, gikinahanglan sab nga usa ra ka full meal ang kanon sa usa ka adlaw, samtang ang laing 2 ka meals minusan og katunga. Gidili sab ang pagkaon og snacks in between. Ang purpose ani being ang atong savings na makuha from we spent less supposedly, we can share to those who cannot even eat. So it's not an end in itself, no nga, murag kuntuan mang ginanilang baboy, no? No, we have a reason kay baboy is more expensive than vegetable, no? So kung magkaon na tayo quaker oats, barato na itong gasto. Then what we save from the normal budget of the meal, we have to share with the hungry. Matod sa simbahan, di lang unta karne ang likayan atol sa Day of Fasting and Abstinence, kundi lakip na ang mga butang nga atong gikahiligan sama sa paggamit sa atong mga cellphones o pag-surf sa internet. Kiniisip simbolo nga mahimo ra taod bisan og wa ning mga butanga, basta anaa lang ang Ginoo sa atong mga kinabuhi.
Kung required ang tanang Catholic adults sa pagsunod sa law of fasting and abstinence, may issue special exemption ng Catholic Bishops Conference of the Philippines kung CBCP alang sa tanang Chinese Catholics nga di malakip sa maong balaod sugod ugma sa hapon hangtod alas 12 sa tungang gabi aron respetaran ang selebrasyon sa bispera sa Chinese New Year giin klase-klaseng pagkaon ang andamon. Gihangop kini ni Father Benjamin Sim, ang kura paroko sa Sacred Heart of Jesus Parish, diin kadaghanan sa ilang mga parokyano, mga Chinese Catholics. Yes, I think it's a very good move, being sensitive to the culture, because part of the effort, the aim, especially in the parish like ours now, it's a personal Chinese parish also. We try to integrate the Chinese culture with Christian culture, so that's not something either or, no, black and white. But there are many things in the other cultures that are very Christians that can be integrated. Bisan og temporarily exempted sa abstinence from meat ang mga Chinese Catholics, kinahanglan kining i-substitute og penance kun paghinulsol ug acts of charity kun pagtabang sa uban. Normally, act of piety, meaning you go out of your way to attend Mass or to pray the Stations of the Cross or recite an extra rosary if you're doing that already, or you choose to offer assistance to anybody who is in need of help. Batod sa simbahan, ang Lenten season maoy haom nga higayon alang sa atong spiritual renewal aron mahimutang model Christians, hilabi na nga kita maoy host sa International Eucharistic Congress sunod tuig. The appeal why I want us to take Lent seriously this year is because we are going to host the International Eucharistic Year in 2016. We will be model Christians during the duration of the IEC 2016. We are not just hosting. People will come not because we have a nice building to host the event. People will come not because we have lechon. People will come not because we have beaches that are ikapanghambog nato. People will come because they want to look at our testimony of faith. Andrea Patenia, News 5. Matud ni Cebu Governor Junjun Davide, way igong basehan kung nganong parisaynon o palagputon sa pwesto si Presidente Noynoy Aquino tungod lang sa naitabo dito sa Maguindanao. Jinky Receipt, Sugin Limit. Alias Abu Marwan. Nunot sa nagkadaghang panawagan sa pagpakanaog ni Presidente Noynoy Aquino sa Cebu Governor Junjun Davide, dili uyon ini. Alang niya, way igong basehanan ang maong mga panawagan nga parisaynon si Pinoy tungod lang sa matawag nga palpak nga operasyon sa Mamasapano, Maguindanao. Sa issue ni Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal nga igo rang mibasa sa panawagan sa National Transformation Council nga nagparesign sa presidente, si Davide di na mo komentaryo ni ini. Let's respect the opinion of anyone regarding that issue. The Cardinal has his own opinion, the church, civil society, but my opinion is there's no basis for the President to resign. Sa taho nga posibleng dunay ilusad nga kudeta, ang gobernador dili motuo nga mahimo kini sa militar o pulis, labi na nga duna sila gipanumpaan nga i-uphold ang konstitusyon sa nasod. Para nako lang, this is just my personal view. I don't think there's going to be any kudeta. These are professional officers. And kibaw sila nga any attempt at overthrowing the government would be futile. Luyos sa mga pagsaway, nakita ni Davide ang mga maayong nabuhat ni Aquino. Nasayran nga si Davide, sakop sa Partido Liberal, ang partido ni Pinoy. Jinky Rosit, News 5. Gipanghingusgan sa Department of Health ang kampanya sa paglikay sa sakit sa kasing-kasing. Kinigiilangan numero 1 nga hinungdan sa kamatayon sa mga Pinoy. Andrea Patenia, Sugin Limi. Gikan sa 5,092 mortality cases ni atong 2012, niabot na sa 5,788 mortality cases ang natala sa Department of Health dinhi sa Central Visayas tungod sa sakit sa kasing-kasing. Mipay mangno ang DOH-7 nga nagadaghan matag tuig ang magkasakit sa kasing-kasing ug nagkabata pagyud ang ilang mga pasyente. Gani, duna na sila mga pasyente nga atakihon sa kasing-kasing nga 30 pa lang ang pangidaron. Mao nga karong Love Month, tambag sa DOH-7 nga di lang ampingan ang atong mga hinigugma, kundi lakip na ang atong kaugalingong mga kasing-kasing.
Rason kun nga nung nagkabata na ang mga pasyente sa heart disease, mao ang globalization, diin menos na kayo ang physical movement sa mga tao karon tungod sa nagkadaghang innovations, mao nga di na kayo ta magsigig lihok-lihok. Sa una ang uyab, mamisita dito, mobike pa na, umulakaw pa na si uyab nga to sa iskina. Pero karon Skype na lang, i-chat na lang, i-Facebook na lang, high-tech na. So actually, high-tech na. Katong immediate yung factors niya, physical, usaan ang physical inactivity. Meaning, wala kayo tayo physical activity. No? Kuan, ang atong gihimo, murag mo lang tamang sige lingkod, no? Labi na sa opisina, wala tayo gitrabaho, ang ato more on kanang computers. Nasayran nga kadaghanan sa nasakit sa cardiovascular diseases tungod sa unhealthy lifestyle. Hinungdan sa cardiovascular disease mao ang genetic factors kung dunay kaliwat nga dunay hypertension, obesity o pagkatambok, diabetes, chronic stress, kakuwang sa exercise, sigig inumog ilimnong makahubog ug labaw sa tanan ang pagpanigarilyo. Gawas nga taas nga risk factor sa cardiovascular disease, ang sigarilyo dunay 7,000 chemicals ug kasagaran niini carcinogenic kun maka-cancer. Pagtuon sa World Health Organization, dunay na po ka mga Pinoy nga mamatay matag oras tungod sa tobacco-related diseases. That's why if you smoke, you are at risk for not just cardiovascular diseases but sa tanang sakit gikan sa ulo padung sa tiil. No? Kaning smoking, kuan gid ni siya risk factor sa halos tanang sakit. No? Di gid ni mawala ang smoking. Aron malikayan ang heart diseases, paimangno sa DOH nga likayan ang fast food ug mantikaon nga pagkaon, kanuning mukaon og utan ug prutas, mag-exercise, dunay 7 to 8 hours of sleep ug likayan ang bisyo. Isurag likay sa lechon. Especially here in Cebu.